Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw nining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 4. Ang giingon diri: si Pablo nga ulipon ni Hesukristo, gitawag aron mahimong apostol, gilain alang sa maayong balita sa Dios nga iyang gisaad sukad pa kaniadto, pinaagi sa iyang mga propeta sa balaang mga kasulatan, mahitungod sa iyang anak nga gikan sa binhi ni David, sumala sa unod ug gipadayag nga anak sa Dios, nga adunay gahom sumala sa espiritu sa pagkabalaan, pinaagi sa pagkabanhaw gikan sa mga patay, ug kini mao si Hesukristo nga atong Dios. Nakita nato ni adtong miaging semana ang greeting ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma, ug sa opening verses sa Book of Romans naghatag si Pablo og lengthy description mahitungod sa iyang kaugalingon ug sa tawag nga gihatag sa Ginoo kaniya. Una, kung nahinumduman ninyo, gi-identify ni Pablo ang iyang kaugalingon pinaagi sa iyang ngalan. Nagpaila siya nga siya si Apostol Pablo. Ug iyang gi-describe ang iyang kaugalingon isip ulipon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulong ulipon sa Griego nga pinulungan, doulos, a slave or a bond servant. Gi-consider kini ni Apostle Paul ingon nga badge of honor sa iyang kinabuhi. Paul saw himself as one who had been purchased by God, pinalit ni Kristo. He had been conquered and captivated by Christ. Kaaway siya ni Kristo kaniadto, ulipon siya ni Satanas, ulipon siya sa kasalanan, pero gipalit siya sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Ug ang matag usa ka Kristohanon mga kaigsuunan, ulipon sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang matag usa ka Kristohanon gilukat sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Ikaduha, gi-describe ni Apostle Paul ang iyang opisina ug ang pagtawag sa Ginoo kaniya. Ingon nga apostol or aron mahimong apostoles. So gusto ni Pablo nga mahimong tataw sa mga nagabasa sa iyang sulat ang mahitungod sa iyang pagkatinawag ingon nga apostol sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay sumala pa sa atong natun-an ni adtong miaging semana, ang apostol nagsilbing mouthpiece sa atong Ginoo.
tigpama ba sa atong Ginoo. The apostles spoke with authority. They had the authority to set forth doctrine. Kung unsa ang gitudlo sa mga apostoles, automatic doktrina na kadto alang sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. So kung si Pablo nagsulat ingon nga apostol, ang buti pasabot niini mga kaigsuunan, nagsulat siya uban ang autoridad sa atong Ginoong Hesukristo. So ang libro sa Roma nga gisulat ni Pablo, dili kini ordinary human book. Nasayod kita gikan pa sa sinugdanan nga kini pulong gayod sa atong Ginoong Hesukristo. It is a message from God to our hearts. Kinahanglang masabta nato kini karon pa lang sa atong pagtuon sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Sunod nga pagpailaila ni Pablo sa iyang kaugalingon, gitawag usab niya ang iyang kaugalingon ingon nga separated unto the gospel of God. Gilain alang sa ebanghelyo sa Dios. Ang ebanghelyo, ang gospel mga kaigsuunan, mao kini ang pinaka-tema sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Kung atong basahon ang Roma, this is a book that defines and outlines the gospel. Karon ang pangutana, unsa man diay ang ebanghelyo sa Dios? What exactly is the gospel of God? Well, we can find much meaning in the name itself. Ang buti pasabot sa gospel or ebanghelyo, gikan kini sa Griego nga pinulungan nga euangelion, nga ang buti pasabot good news or maayong balita. So ang pangutana mga kaigsuunan, unsa man kining good news? What really is the gospel? Ug mao kini ang sentro sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Well, ang unang punto mga kaigsuunan, ang gospel or ebanghelyo, mensahe kini nga dugay na kaayong gitagna sukad pa sa daang tugon, sukad pa sa unang kapanahunan. Paminawan ninyo ang bersikulo 2 sa Roma kapitulo 1. Dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan, pinaagi sa iyang mga propeta, ug mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. So it is a message foretold of old. Ug gitawag kini ni Pablo ingon nga ebanghelyo sa Dios. So ebanghelyo sa Dios, ang buti pasabot, ang Dios mao ang manunulat sa ebanghelyo. The gospel finds its source in God. Kining good news mga kaigsuunan, gikan kini sa Dios mismo. It is rooted in God's eternal purpose. God is the author of all things. Ang tanang mga butang nag-exist pinaagi sa Dios. All things move by God. Ug mao kini ang giwali ni Pablo didto sa Atenas. Paminawan ninyo ang Buhat kapitulo 17 bersikulo 28. Ang giingon diri, kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak. Matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 18 hangtod sa 19. Ang ebanghelyo mao ang plano sa Dios aron ipasiguli ang mga makasasala ngadto kaniya. So nagkabangi ang Dios ug ang mga makasasala. Ang ebanghelyo mao ang plano sa Dios sa pag-reconcile sa mga makasasala ug sa balaan nga Dios. Ang giingon diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 18 ug 19, gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya, pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Mao'y among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo, nagpasiguli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya.
So kinahanglang pagaisipo nato ang kaluwasan in terms of the Father and His glory. Ang Dios mao ang nagbuhat og first move. Wala naghulat ang Dios nga ang tawo maoy makig-uli kaniya tungod kay ang tawo nagdumot sa Dios. Walay kasing-kasing para sa Dios. Mao nga ang Dios mismo ang nagbuhat og first move. Mao kini ang mensahe sa ebanghelyo, mga kaigsuonan. Masabta nato ang ideya sa ebanghelyo sa duha ka pamaagi sa balaang kasulatan, mga kaigsuonan. Sa wala pa namatay si Hesukristo, the gospel was understood as the glad tidings of the kingdom of God nga tukuron pa sa atong Ginoong Hesukristo, and subsequently the gospel was also of Jesus the Messiah, the founder of this kingdom. So ang ebanghelyo sa wala pa namatay si Kristo, mensahe kini sa paglaom, mensahe kini mahitungod sa gisaad sa mga propeta sa daang tugon. This was the gospel message nga giproklamar ni Juan Bautista. Paminawan ninyo ang Mateo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 2. Ang giingon dire: Niadtong panahona, miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Judea ug nagwali, nga nag-ingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. So ang ebanghelyo pod, mga kaigsuonan, mao kadto ang focus sa ministeryo sa atong Ginoong Hesukristo. The first time the word is found in the Bible, we find it in reference to our Lord. Matthew chapter 4 verse 23. Ang giingon diri: Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga, nagwali sa ebanghelyo bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. So nagwali si Jesus sa maayong balita bahin sa gingharian sa Dios. Karon human sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, ang ebanghelyo nadugangan ang meaning. Ang ebanghelyo mauna ang pagwali mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo, aron pagaluwason niya ang iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa sala. Aron ang mga makasasala mapasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa iyang hamili nga dugo. So nadugangan ang meaning sa ebanghelyo human sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga ang giingon diri sa bersikulo 4 sa Roma kapitulo 1, paminawan ninyo. Ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Unsa pa, mga kahigalaan, matod pa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 8 hangtod sa 10, ang ebanghelyo mao ang eternal nga plano sa Ginoo alang sa kaluwasan sa iyang mga piniling katawhan. Ang giingon dire: busa ayaw kaulaw sa pagsaksi alang sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo, pakigambit hinuon sa mga pag-antos tungod sa maayong balita o ebanghelyo, sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya o gipili aron mahimong katawhan niya, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo ug grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sukad pa sa sinugdanan. Apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. So mao kini ang unang kahulugan sa ebanghelyo, mga kaigsuonan. Gitagna na kini sukad pa sa una mahitungod sa eternal nga plano sa Dios alang sa kaluwasan sa mga makasasala aron sila mapasiguli ngadto sa Dios.
Well, ikaduha, ang Ebanghelyo, maayong balita kini mahitungod sa anak sa Dios. Tungod kay ang Roma Kapitulo 1, versikulo 3, paminawan ninyo mga kaigsuunan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. So the gospel is the gospel of God concerning His Son Jesus Christ, our Lord. Ang Ebanghelyo, mga kaigsuunan, mensahe kini nga nakasentro sa atong Ginoong Hesukristo. Jesus is the focus of Paul's gospel. Paminawan ninyo ang unang Korinto Kapitulo 2, versikulo 2. Ang giingon dire, nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Hesukristo ug ang iyang kamatayon sa krus. So makita nato nga wala nay atensyon pa si Apostle Paul, wala nay labing mahinungdanon alang kaniya, kundili ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Ug iya kining gipalapad sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5, versikulo 14, paminawan ninyo. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, ug kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Gani sa mga sulat ni Pablo, ang ngalan nga Jesus gihisgutan niya 219 times ug 38 times sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Ang ngalan nga Kristo gihisgutan ni Pablo 391 times, and in the book of Romans alone 67 times. So ang Ebanghelyo, mga kaigsuunan, nakasentro kini sa atong Ginoong Hesukristo. Christ was born, mikanaog siya dinhi sa yuta. Gikan siya sa langit, of course. Mao nga ang giingon sa versikulo 3, natawo siya nga kaliwat ni David. So gi-stress ni Apostle Paul diri ang humanity of the Lord Jesus Christ. Si Kristo Dios nagpakatawo. Mao kini ang giingon sa Pilipos Kapitulo 2, versikulo 5 hangtod sa 7, paminawan ninyo. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo. So nakita ninyo mga kaigsuunan, prangka kaayo ang Biblia nga nagaingon si Kristo Dios. Now kinahanglan gyud siyang magpakatawo aron siya mahimong kwalipikado ingon nga atong manluluwas. Unsaon man niya sa pag-ula sa iyang dugo kung dili siya mahimong tawo. Tungod kay ang giingon sa Biblia, ang Dios Espiritu. So kung ang Dios Espiritu, walay dugo, walay unod. So it is impossible for Jesus to sacrifice Himself kung wala siya nahimong tawo. He had to become like us in order to become our sin bearer o tigpasan sa atong mga kasalanan. Ug isip tawo, nahimo siyang ilalom sa balaod sa Dios. Sama kanato, mao kini ang gipasabot sa Galacia 4:4. Ang giingon diri, apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Kay ngano man, tungod kay matag usa ka nato nakasupak sa balaod sa atong Ginoo. Rebelde kita batok sa balaod sa Dios. Mao nga si Kristo gipakatawo ilalom sa balaod aron mahimong atong representative. Romans chapter 3 verse 23 says, "For all have sinned and come short of the glory of God." Ug isip atong representante, gisunod ni Jesus ang tibuok balaod sa Dios. Wala gayud siya makasupak bisag isa. Mao nga kwalipikado siya ingon nga atong pangulong pari. Ang giingon sa Hebrews 7:26, "For such a high priest became us, who is holy,
harmless, undefiled, separate from sinners, and made higher than the heavens. Kung nahinumduman ninyo, ang requirement sa Dios alang sa atong kaluwasan, 100% holiness, 100% righteousness, dili nato kaya kana si Kristo ang misunod sa tibuok balaod sa Dios. Nagkinabuhi siya ingon nga balaan because He was our representative. Pinaagi sa perfect righteousness sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa iyang hamili nga dugo, ang tanang makasasala adunay paglaom aron mapasaylo. Well, ang ikaduhang elemento sa Ebanghelyo mga kaigsuunan, mao nga si Kristo Jesus namatay. This is implied here by Paul's reference to the resurrection in verse 4. Kay ngano man, ang tanang mga tawo hinukman atubangan sa Dios. Mao kini ang teaching ni Apostle Paul sa Roma Kapitulo 1, versikulo 18. Ang giingon diri, gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadautan sa mga tawo nga nagsanta sa kamatuuran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. So ang matag usa kanato, hugaw kayo atubangan sa Ginoo tungod sa sala sa atong unang amahan nga si Adan. Ang giingon diri sa Romans 5:12, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. So si Kristo mga kaigsuunan, gilansang didto sa krus sa Kalbaryo isip kapuli sa mga makasasala. He became our substitute. Mao nga mahimo kitang matarong atubangan sa Dios pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa iyang pagkamatarong nga giisip ingon nga atong pagkamatarong. Mao kini ang pinakatema sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Roma. Justification by faith in Jesus Christ alone. Jesus is the head of His people, just as Adam was our head. Romans chapter 5 verses 14 to 15. Paminawan ninyo mga kaigsuunan. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tawo giharian sa kamatayon bisan kadtong wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot. Apan dili man nagsama kining duha kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kun daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. So Adam was our federal head before. When Adam fell into sin, we also fell with him. And Jesus Christ came to be our second representative. Because of the perfect obedience of the Lord Jesus Christ, ang tanang mutuo kaniya maangin pod sa iyang pagkamatarong. But pasabot, ang pagkamatarong ni Kristo isipon nga atong pagkamatarong kung kita mutuo ug musalig kang Kristo lamang ingon nga atong Dios ug manluluwas. Ug ang katapusang elemento sa Ebanghelyo mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa Romans chapter 1 verse 4, and declared to be the Son of God with power, according to the Spirit of holiness, by the resurrection from the dead, pinaagi sa pagkabanhaw gikan sa mga patay. Ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang pinakahaligi sa Ebanghelyo, mga kaigsuunan. Basahan lang ninyo ang unang Korinto, Kapitulo 15, tibuok chapter. Gipalapad ni Pablo ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo gikan sa kamatayon. For example, 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4. Paminawan ninyo. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo
Sa maayong balita nga giwali ko kaninyo, gidawat ninyo kini ug gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kun taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw, sumala sa nahisulat sa kasulatan. So unsa may atong nakatuna niini nga teksto? The gospel is the source of life to sinners. Ang ebanghelyo mao ang tuburan sa kinabuhing dayon alang sa mga makasasala. Kinahanglan kining imantala, kinahanglan kining iwali. Wherein ye stand, by which you are also saved. Kinahanglang barugan kini, tungod kay ang pagbarug niini mao ang kaluwasan. The gospel is the message of Christ's death and His resurrection. Mao kini ang duha ka haligi sa ebanghelyo. The death of Christ for sinners, substitutionary death, and the resurrection of Christ, isip pagpamatuod nga gidawat sa Dios ang sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo alang sa mga makasasala, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. So ang ebanghelyo, mga kaigsuunan, wala kini natapos sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. No. Nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo uban ang tibuok kahimayaan sa atong Dios. He has ascended to the right hand of majesty. Misaka siya sa langit ug milingkod sa tuong kamot sa Dios with authority, with power. Naghari ang atong Ginoong Hesukristo hangtod karon. So in other words, the gospel is the good news. Now, kung dunay good news, kinahanglang masabta nato ang bad news. Tungod kay kita makasasala ug dili kita makaluwas sa atong kaugalingon, tinunglo kita atubangan sa Dios. But the good news is that Jesus Christ came as a substitute for sinners. Siya ang nag-antos didto sa krus sa Kalbaryo. Siya ang nagpaula sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama nako. Karon unsa man ang pagpamatuod nga gidawat sa Dios ang iyang sakripisyo. He rose again from the dead. Ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang resibo nga gibayra na niya sa kinatibuk-an gayod ang tanang silot sa sala, ug nga ang tanang mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mao nga wala gikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo. He is not ashamed of the gospel. Matud pa sa verse 16, "For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believes, to the Jew first and also to the Greek." Mao nga makalilisang gayud kaayo mga kahigalaan kung atong insultuhon ang atong Dios, kung atong balibaran ang maayong balita, ang ebanghelyo nga si Kristo namatay didto sa krus sa Kalbaryo, isip kapuli sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako. Si Kristo ang misalo sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios. Siyang nag-antos didto sa krus sa Kalbaryo, isip kapuli sa mga makasasala, aron ang tanang mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing dayon, pinaagi sa pagtuo lamang kaniya. Mao nga hinulsuli ang imong sala, higala, ug ibalhin ang imong pagtuo ug pagsali gikan sa imong kaugalingon ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ayaw intawon balibari ang libreng gasa sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo kanimo karong taknaa. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Kung ikaw mutuog musalig kang Kristo, ang nahitabo sa kriminal didto sa krus sa Kalbaryo, mahitabo usab kanimo niining taknaa. Now you will be with me in paradise.
there is assurance of salvation in Jesus Christ our Lord. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.